Unya nagpasalamat sa si Sara Duterte sa Supreme Court nga gibasura ang kaso sa gipile nga gipasaka sa mga congressman. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, si Sara Duterte ni attend og Thanksgiving dito sa Davao. Kay nagpasalamat si Sara Duterte sa mga dumadapig niya nga kung nagpasalamat si Sara Duterte sa iyang mga kaubanan sa trabaho sa Office of the Vice President. Nagpasalamat siya maayo sa mga tao nga nagsuporta ni Tatay Digong nga anaa karon sa Dahig, Netherlands. Nagpasalamat siya sa mga tao nga nagpadayon sa pag-ampo nga si Tatay Digong makauli na din sa Pilipinas. Kunya nagpasalamat sa si Sara Duterte sa Supreme Court nga gibasura ang kaso sa gipile nga gipasaka sa mga congressman. Nya mato ni Sara Duterte mga par nga ang kanadi ay nga gusto nga pasakaan siya og ng pailan siya og ng impeachment, gusto siya nga ipa-impeach niadto pa rin ang 2023 mga par. So taon-taon na day kini ang plano sa mga congressman nga i-impeach si Sara kay tungod kuno sa usa ka tawo nga nangambisyon nga mopuli sa iyang posisyon. So kay bawo na ta mga par ug kinsa nang tawhana ug dako kayo ang iyang pasalamat sa mga katawhan nga nagsuporta sa iya mga par nga padayon nga nagampo nga mulutaw ang kamatuoran. So karon nilutaw yun ang kamatuoran nga par, ibasura yun sa Supreme Court ang article of impeachment. Mo na dako niya yang pasalamat sa mga tao nga dumadapig sa iya. Ug matod ni Sara Duterte nga par nga si Tatay Digong hapit na makauli, hapit na makagawas ug mo trabaho na si Tatay Digong sa siyudad sa Davao. Kay si Tatay Digong siya man ang nidaog pagkamayor sa siyudad sa Davao sa niaging eleksyon mga par. So daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe nga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction.